hello, good morning, may adlaw, may udto, may buntag na tungtunan dira mga bayot. So banikon ninyo sa ako ang sitsiburitsi karong adlaw mga bayot. Magluto ug gyapon ta karon sa ato ang lamiang nga recipe mga bayot, kani recipe ha. Ako ra ning gi tumo-tumuan ug unsaon paggama mga bayot. Ingon sila nga kanimo oy lutuon, hin request mga bayot. Unya, nakaingon siguro sila o kanang ang ako ang trabaho sa Pilipinas sa una. Tigluluto ba? Pag abot na ko diri, ilan akong palutuon kanunay mga bayot kay lasado man kaayo ning ato ang pagluto. Ila amang diri magluto sila murag kurat asin. Ana pa na nila asinan og mabutang na sa plato. Ila pa nang bubua dira og black pepper asin ay pa na nila ihaom sila maba. Lahi man sila diri mga bayot. Ato lang nakatilaw sila sa ako ang gihimong adobong manok. Miningon gud sila nga ganahan ako muka og karning manok. Kay dili na sila manumbaling sa karning manok dinhi. Panalitan sa lamesa nila na ay karning baka, karning karnero o karning manok. Di na sila manumbaling, di gina kuhito ng karning manok mga bayot. Dito na sila sa karning baka kay mas lasado man kaayo ang karning baka kumpara sa karning manok. Busy sila karong adlaw mga bayot ag ako ang kapikas sa ilong, mintabang sa iya ang twin kay naabot ang mga stock gikan China. Karon naabot mga bayot mo nang unya pa to sila manguli pod mga alas 6 o alas 7 sa gabi. Pero magluto ko daan kay in case o gutomon sila, makakaon na sila. So ramamanta, tala, let's go! Mao ni kanina nga mo ang gipangumpra dito sa city. Naay ulang, octopus, og kaning pasayan. Kaning mga kalanuna murag wala pa kapanguros kay perting gagmaya. Kay wala man sila dagat dire, dili gyud ni mga fresh ning mga kalanuna. Unya mahal kay ni dinhi. Unya ganahan lagi kay sila og kani mo ako ang lutoon. Dihing request pug og money ipang sagol-sagol. Og imo i-convert sa Philippine money mga bayot murag bugat-bugat jud pareha na akong way kwarta. Kani ding recipe ha gitawag na ko nig pancit with seafoods lish, you know. Dayon na akong tanig humol ning ato ang bihon dire butangan nato ni diri og tubig dayon human ato sa ni diring i-sit aside mga bayot kay aron pod mahumok-humok na siya unya ihumol tanang tarong din ha ipatas para dili gahi dili humok ng uban. Before nato nilutoon syempre ato kining hugasan diri daan kay dugay na gyud kay ni dito sa city gisulod sa freezer mga bayot dili na gyud ni siya fresh klaro kayo man sa kulor. Don isulod nato ning mga anak sa octopus mga bayot nga wa pa gyud ka panguros pareho sip gagmay kayo din nagpainit ta day ko diri kalha ato nang bundakan din ha og butter day akong igisa ni mga bayot para lami-lami. Pagkalanay sa butter ato na nang ihuwa din hang ato ang shrimp mga bayot. Dayon ato nang ukay-ukayon dira para dili na siya mapagod. Para templado po na siya bubuan tani diri og gamay nga asin. Isunod nato ning gamay nga paminta para musuhop gyud ang lasa niya sa iya ang kaunuran o kabukugan. Dayon nato ning butangan naghapon og butter dinhi para ato po ning lutoon ning ato ang octopus mga bayot. Wala na nako nahugasin ang kalha kay mao ra man gihapon ng kwintaha. Di man po nahugaw kay wala man po nako na gidala sa gawas o gipaligid-ligid atong karsada. Ako ra din na siyang gitimplahan dira og asin. Dayon butangan naghapon nato ning butter kay ang last natong ipatong din ha kaning ato ang tahong mga bayot. Lami jud kay ni mga seafoods basta ang imo ang igisa kaning butter kay ang butter musuhop gyud sa kabukugan anang imong gipaggisa. So ato na nang kayo-kayon taman mamalamala. I-slice ta din ako ni diring mga panakot kaning onion, green nga atsal ug kaning carrot. Kaning atsal mga bayot dili ni siya hang. Dayon init ta din diri ning kalha ato na ning butangan og edible na tong iuna naglunod ng onion and ato ang kayo-kayo naron di mapagod then ibundak ta na dira ng carrot atsal then kayo-kayo naghapon na dira mga bayot diri ra man gud po ko nakahibalo nga nanaon din ipagluto-luto mga bayot sa una lantawon ra man ako ni sa akong papa kay akong papa maghihilig magluto-luto sa amuan. Dere mga bayot og magtinapulan jud ka dinhi daghan ka ang lutuonon unya di ka magluto aw kanang usa ka kilo nimo bitok og tapulan ka mahimo gyud ang 1 ka gramo na lang. Then ako na din ang gipanglunod ning akong gipanggisa ganina ato ni siyang i-mix tanan para kanang bihon pod mahalo dira sa ato ang gipang subak-subak mga bayot ato nang butangan dira og gamayng tuyo then ato ni siya ihalo-halo pagbalik kanang mga chef cook gyud nga kanang mao gyud mga profession nila ila ning ipang one by ipang itsa-itsa di nato ni itsa-itsa mga bayot kanya gi-itsa-itsa nato ni na mahuwad niya ni tanan mayati na noon. Sumaw na ni mga bayot ready to serve na ni ako recipe karong adlaw. Pagwas na ko kadto akong binhi mga bayot. Don't run. Stop running ba? Langga. Nawara ko diya pura may uga. Nagpanay uga kuan. Patintiro ani niya kay mudagan og biya ng kamot. Init ka diri mga bayot murag alas 4 na diri sa hapon pero ang kainiton mura og alas 12 takna sa mudto sa tuwa sa Pilipinas. Gipadula na ako akong binhi kadyot. Di ka ni sila parmasi duha sa iyang tati kay himpalit og kuan himpalit og
tambal, hingon yan tati, wa gyud na nagpabutang, nagpakugos ta, wa gyud himbaklay. So kay wa man himbaklay, ato ning pabaklayon rig karyot. Karon na tulid-tulid po nang yang lapalapa. Daghag bunga ning kuno, sagbuta mga bayot to. Pero pag winter ani or autumn, hawa na ni. Kuha na lang gamot talay mahibilin na na. Kuha na yung mga dahon-dahon. What is that? Ambak-ambak silang gani mami. Wagi daw ni nagpa butang, wagi hinlakaw ni siya. Nang hinlo ko sa balay mga bayot, human ako gluto. Ay, nag-go home na. Na, we go home na. Na, bye-bye mami, bye-bye. Bye-bye mami, kakaroon. Hala, the mosquito is coming. Oh, mahadlok na siya og lamok. Dagan ko na yun. Mami. Nangga. What is that? Nak. Shh. Nangga ni mamang. Ay, namupo siya og kanang bulak. Kay iyang ihatag sa kuan. Iyang ihatag sa langgam unya, way langgam nagpakita karong panahon na diri sa gawas. That's dirty lagi ba? Og iniya pa chip-chip. Hala, there's a car. Pagkaon ako niya kung bahan diyan niyo. Are you sleeping? Are you sleeping? Karini, Karini. Langga ka ni mami, langga ka ni mami. Life ka ni mami, life ka ni mami. You say let's eat. It's yummy. So, dire lang ako tapusan ako sa Chiburitsi karong adlaw mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye!